Guys, naana po ko diri sa among bukid. Pagkainit sa payag. Mo na ibalay sa akong igsoon, guys. Naligo sa dagat. Ako, mapas pa ko kay. Way mabili ni nanay. Ulos-ulos lang mi. Way mabilin sa balay, guys. Dapat na ay mabilin. Magsuri-suri lang ko diri sa kapaligiran. Man ako nagpa-signal ko niya. Hinay kayong signal ay. Kapuya. Nindot kayong bukid no. View ang adlaw nindot kay tanan ay ang clouds day. Hindi nang adlaw. Pataka man kog storya. Sa ginit guys, happy di hapon man among apple oh. Wala na ko nagkuan, shiki. Cellphone ra kong gigamit ay. Wala man tay kwarta kapalit og mga kuan nindot nga camera. Ya shiki sa dakong kamot guys sa una. Dang pas mo kay mong hagkumpay, baka mo na mong trabaho sa unang elementary, high school. Ya niguman, init kayo, masa. Mo na ang mangga guys. Dahil siya bunga, di pa lang makita ninyo kay gagmay pa. So daghan mo na ang among palibot. Ang apple guys kay nana siya bunga, giputos akong brother. Pero yun na makita kay. Kita mo anang may mga giputos. Init lagi. Mo dahan-dagan na siya bunga guys. Very good na dito. Pero guys, di na makita guys. Di na ito labdan guys. Kasabaan ta. Giputos mo na yung apple. Giputos. Kana ay gagmay. Kita mas gagmay. Kana gagmay. Di ba naabot. Wait, sorry. Yan napad ato guys. Iputos. Yan na di pares aring pusang punuan. Naman siya daghang mga bulak-bulak po sa apple. At least nakabunga na mo apple. Wala na mo so nagiputla na mo ni siya. Tapos yaw-yaw ko yung suon tanawa. Kuan madaot na siya. Sagdaan na wala po na pa din. Nara guys oh. Nas taas. Kita ba ninyo? Siya di makita. Di makita guys. Lisod kayo. Muna among kuan dire. Muna among balay guys. Nga na among iro. Nga si Bingo. Nga pinakatambok. Bingo! Wakakuyog dagat. Ano yung balay na mo guys. Kailangan ng ikuan po. Baguhan og pintal. Kisa rin sa nina. Ay natagak. Ano na guys. Ano tanom na mo. Ang balay. Balay na mo guys. Ang mangga dahil magbulak-bulak pang mangga. Mo uli lang tagbalik guys kung wala ta mang-harvest ta sa mangga. Muna ang buhat guys. Magsuri-suri ra. Nailobi nga. Ang akong lubi sa una guys. Kani mga lubiha guys. Pinalit ni nako. Tag 25 ang isa ani. Dwarf coconut. So daghan kay akong ipalit guys. Pila naman ang nabuhi oy. 1 2 3 mga kuan siguro guys. Mga wala kabot na po ang nabuhi. Tapos kung na mga manghatag rami. Pero pagpaliwat na ako gipalit na ko 25 pesos usa ka lubi. Usa ka inani. Dali ra kay mamunga. Sumapay ka na itanom ninyo. Dali ra kay mamunga ang dwarf coconut. Taas na gani siya. Di na sa dwarf. Kung palit mo diri guys. Dagwan ako 25 po. Kay 25 mga 2013. Ipalitin ako guys 2013. Wala kadugay na. Pagwan sa balay 2013. Pero sulit kay daghan na kayo sighuag kaog butong duha usa na munga. Ang usaban dito gagmay pa. So ang anak na lang uban anak sa lobby. Napon may another mangga pero way bunga. Muna na sorry naman ako sa amo ang palibot guys. Ang palibot na mga balay. Namang iro. Way inita. Amo dirty kitchen as in dirty. Dirties.
dire nga other side sa balay. Gituyok muna ako sa among balay guys ha. Naalang sa gawas. Kaya pakita ra nako ang view sa dot kayo guys. Kung ari ka sa Bukid. Ninjot to kayo. Napay uwak ka tingog-tingog. Tuyok kun sa akong balay ha. Sige, tuyok muna ako sa tugkaran. Pero wala kay kon kay init. Way agas ang tubig, di ka kapamubo. So, goodbye. See you. Please don't forget to subscribe and thank you so much. Bye-bye.